na ng mustisa, ayoko ng chinita. Ang gusto ko naman ay morena, girl. Pag ikaw ang nakikita, napapangiti na. Pre, anong kaboring yung mga naroon, pre? Ako lagi, pre. Boring di kayo. Ang kwarta niya, pre. Di apay kamay, pre. Ako palit, tagilin nun, pre. Para natin matagay. Sige, pre. Kamay, rara pa niya akong kwarta, pre. Sige, makuangan ta, pre. Ano na problema ka, pre? Mga ita sa kutob sa mo agi dire. Tagay gahe dire. Maujud, pre. Ato ko na yung teritoryo, dire. Sige na, pre. Palit na tagilin nun. Wala, isa na itong papaliton. Nya, kinsa matong papaliton? Langan namsag ako. Sus, kabuko naman tao ninyo eh. Unsa may gamit sa tumbatos? Ato dito. Bungulon, rabatong tawanan, pre. Dili ito bungolon. Bungol gyud. Sige, ako ito. Birthday! Birthday! Uy, boss. Dem ko si Kating, si Berting mo. Gago din natin ito bayan ng bungulan eh. Mas triste ni. Kating Roberto yung pangalan. Bala ka, palitin may gilim nun. Papalit ng limon, boss. Unsay flavor? Tong apple? Pila di kawak, boss. Pistem yung bungula. Unsa, boss? Ang lula? Tuwa man sa balay, boss. Dili, ang akong gingon, palitin may gilim nun. Bungol! Unsay tungol, boss? Nag-iskot naman kag tungol. Gigutom na rin akong tungol. Yawa, tigil eh. No? Ayaw lang kasugo, boss. Masugot bitaw ko. Palitan lagi tamo. Limon. Unsa lagi flavor? Apple ba? Musuko man nun. Yawa, palitin lagi may gilim nun. Limnon day, boss. Talo nga pong storya, boss. Yara, kwarta ko. Pilig pulutan ha. Unsa, boss? Pilagutan? Pili, pulutan. Sige, boss. Maadto na ko. Ahak ng bungula. Di high blood kong inistorya. Oh, kanugay ba nimo? Yang, di high blood yung ko atong bungula. Sige, oh. Paboto na to. Guys, garilyo. Boss! Boss! Anang bungol, pre, ay. Pagdali. Boss! Saan yung ilim nun, boss? Pulutan. Sige, pre. Tagay na. Okay, pre. Lami sa limno na eh. Bugno kayo. Okay, mo sa pre. Ayos ah. Mo pre. Okay, pre. Hoy, Berteng! Mariot! Iluta ko! Ha? Unsay ita, boss? Di koy, kabastos na. Yawa ni bungula! Unsa, boss? Ang lula? Sige lang pangita sa lula. Buwang! Ako ngayon, iluta mi! Pailot mo, boss? Okay, boss? Tarong nga, nag-ilot yun! Unsa, boss? Corona? Mao lagi, boss? Puning corona, oy. Luoy na kay mga tao. Akong ingon tarong nga. Dili kay corona, bungol. Tarong on, boss? Ayaw lang po ko panganlig bungol, boss, ay. Kaya di mo ko bungol. Awa na dyan yung bungol na, pre. Gamay lagi. Buwang para mahurot akong pasensya. Mao lagi, boss. Isod kaya ning wata ebidensya. Sige na, suwa ka na gilot. Boss, maluoy mo, boss, ay. Di lagi ko ninyo iyon. Pre, gi-high blood ko ni bungula, pre! Unsa, boss? Ang lula? High blood bitaw to kong lula, boss. Ikaw ang bungula ka ba? Ganihara mo yun ka ba? Boss! Maluoy mo na ako, boss! Boss! Ayaw, sige, boss! Maluoy, boss! Dali na ito! Dali na ito! Ano
Anong kailangan kong gawin? Putakan ka di! Run. Ay, nagbalik ka? Ahak, itong bungula pre. Naguba, magadlaw. Magkaga ng tagtiwasan niya, pre. Para malingaw ta. Okay, pre. Uy, wala ka man inisod itong hiling nun. Di ay nga rin paduong pre, nagiyuan na ni Gilim nun. Pre. Hoy, asa ka? Aray yun. Unsa man, boss? Pre, gaya palit ilim nun. Wala lagi kwarta, boss? Muhatag ka. Munaw ka ron. Alam mo, pag-anak, boss. Bakoy kwarta, boss. Kaman, nakikisaligan. Para pa dito. Para ba dito? Kami madlok. Dagkong naglawas ako mga kauban. Tungkan, tamo sa kong busing, ha? At tuwa dito. Sumbong, tamo sa kong busing, ha? Boss! Gilabta ko to sa mga standby, boss. Asa na pita? Dito sa unahan, boss, ay. Kisa na mga baguya ba? Wala ko kabaw, boss. Ta, kuyugi ko. Tara, sugaw na lagod. Kabiling sa kita sa mga baga, boss. Boss, mautong mga tawhana, boss, ay. Asa ka ng tulog? Oo na, boss. Hadlo ka na, kagagmay, ano? Magkahit lagi kay boss. Ako balap eh. Hala, katak ko sa embusing. Bay, yung sa amin yung kumatos. Wa man boss. Amo naman di dyan kuhan boss. Inom dyan mo to. Saan? Asa na inyong isog? Tarunga ako nyo, ha? Hoy, ito kayo naman, naman. Ibalik na. Action! Sus! Unsa may ikaw? Oh, Reaction! Kating manurbil. Reaction! Kating manurbil kayo mo pangalan. Balakap. Reaction! Reaction! Dele, ang akong gayod. Gigi! What's up mga iskalawag? So, thank you kayo pag humag yung glato sa mong video. So, shoutout din mga iskalawag. So, shoutout din ko ni Zyke Rico, og ni Zid Rico, og ni Ninyo Ralph Muniba. Shoutout nyo guys. Og shoutout sa day ko ni Kit De Los Santos, og Leo James Real, ang cute, salamat. Og shoutout sa day ko ni Teres Jane Montesilio. Kuyot nga lumot. Huwag kang Faith Vincent Tandok nga sig support sa mong channel. Salamat kayo. Shout out ko ni Lisami Albaro og ni Mary Grace Yuson og ni Jeneline Coles og ni Jana Albaro og ni Jandy Blikigan. Ay niyo guys. Hi guys, shout out po ko sa akong mga kauban sa trabaho na ni Nathaniel Bakirkir, ang kisoy ng amigo, ni Arvin, ni Arnel, ni Tata, ni Aga o ni Dodong. Salamat. What it So, takes. Thank you kayo no kay sa inyong pagsuporta mga Skalawag. So sa katong wala pa rin ka-subscribe, so please subscribe sa among YouTube channel And hit the kampana bin. para ma-update mo sa mga kabuang. So, taboy lang tabayin sa mga katawa sa inyong problema or mga hinungdan sa inyong problema. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab.